Maupya masalom. This is your public servant, Teacher Gia. Hi guys! Nagsakay ko karon og bao-bao. Gikan ko sa halapitan kay nagpalit og pizza para sa akong mga cute pero makukulit na mga learners. Kay recognition namo karon para sa third quarter. Kabantay mo, nga sayo pa kaayo pero sakit na kaayo ang init. Agoy! Pasensya mga guys. Sa tinuod lang, dili jud ko ga video pero sa pagkakaroon, ambot, ganahan jud ko. Naunsa naman ta ani uy? Nagkamamo naman ta, wala naman ta na mao. Pero para sa mga kabataan, go lang, bahalag init kaayo, biyahe lang gihapon. Ug ako nang gi-time-lapse ang mga panghitabo, kay nagsugod na ang awarding. Isip po sa ka-advisor sa kinder, grade 1, o grade 2, nalipay kayo ko nga makita ang mga bata nga abot sa dalunggan ang ngisi nga nagdawat sa ilang certificate kauban ng ilang ginikanan. Wala jud ko nagdahom nga dunay mga ginikanan nga mutambong og misuporta sa ilang mga anak. Kay lagi wala mi nag-ingon sa mga bata nga ipanhi sa school ang ilang mga ginikanan. Pero sa wala damha, ubay-ubay pud nga mga ginikanan ang nisaksi sa maong program nga bitbit ilang dakong pagsalig sa ilang mga anak nga makasaka sila sa entablado ug wala jud sila napakyas kay nakabitbit jud sila pag-uli. Salamat mga ginikanan sa inyong makanunayong pagpadasig sa mga kabataan. Saludo ko sa inyo. Congratulations mga kabataan, lisod kayo ang kinabuhi pero padayon lang. Pagkahuman sa maong program, nanguli na ang uban nga mga estudyante. Unya, dali-dali na akong gitawag ang mga achievers nga estudyante nako. Pasalamat jud mi sila kay wala ko nakalimot sa among sabot nga ang ma-appeal sa achievers makatilaw og pizza. Tilaw lang sa dili lang sa pabusog jud mga cutelet kay naapay loan si ma'am. Agoy! Bitaw, mao jud ni ilang request nga gusto nila matilawan. Pero naay nakatilaw na ani sa ilab. Mga duha tali out of 17 ka-achievers. Lipay in town kayo sila bisan tag isa ra ka slice. Sagdi lang basin sa sunod daghan na. Ug ako sa diay silang gipahugas sa ilang kamot ay nako sila gitagaan. Naluoy ko sa ubang bata kay nagtan-aw gyud tawon. Pero unsaon man wala pa may budget para sa tanan. Oh, apil ang iro gusto pud mo tilaw. Agoy. Sa akong pagpanghatag, dili matago kung unsa ko kalipay. Mauni akong purpose nganong mag-video ko bisan maulaw ko. Kay puhon-puhon, maabot ang panahon nga maluya ko og kapuyo na sa trabaho na ako'y balikan og tan-aw. Pareha ra gud na sa usa ka relasyon nga og kapuyo na dili na magkasinabot, balik sa happy memories para mobalik ang spark. Agoy! Pero sa panahon karon dili sa jud magkapoy-kapoy kay naapay loan si ma'am. Nagkamamo ug wa na gyud na mao kay dili pantay ang pag-slice sa pizza. Luoy ang makadawat og gamay. Tan-awa ra gud ng duha ka bata sa akong luyo. Lami jud tali ba? O, nibalik pa jud abi siguro og naapay dugang. Agoy! Uy, nay nakabantay nga nag-video ko. Pero wala ko na-inform nga career day di karon. Bitaw, cousin ni nako. Bilib ko ani, bata pa lang kabalo na siya og unsay iyang gusto. Gusto niya mahimong pulis. Angayan ro ba kaayo sa iyang attire? Niduol pagid nangaway pagyud. Sagdi lang, guwapa man pud na akong cousin Ay sis. Grabe. Lami jud kayo sa paminaw nga makapanghatag ka. Unta sa sunod na pod.
Daghang salamat Lord sa trabaho ug sa mga grasya. Wala jud ko nagmahay nga kini nga profesyon akong gipili. Nakatabang ko sa akong pamilya, nakapalipay pud ko sa mga kabataan. Hinaot nga nakapahimuot pud ni sa imo. Daghang salamat, dalaygon ng Dios.